Hi guys, good morning. Dami sapa di ahang labunan. Amo ning tululik si aho agaliana. Isa kasako pero gamera ning sakuha. Dari mi sapa naglaba kay ang dali ra. Dali ra pang aswat apang Nakoy kauban diyan skilin yung pit. Bitaw kauban sa atan nang laba pud sida. Kuan. Solo na mo. Kaway laing ng laba. Mas nice yung dari labahan kay kuan ra. Unlimited tubig. Magsabon ka? Basta sa tuwing mong pantalon daan, haman to. Kung adaan. Oh. Bye guys. Saan to ah? Hi guys. Nagkuhan maghang video, nagkarap-karap. Aray, sakit sa tuhod. Ano sa manihang video ha? Sinog agtang. Na solo na mo. Magpapal. Yan na kuan Syria. Tanda Na di na ako magkagtsitsirya kay magdali na kong panglaba. Nagdira adura. Kay dali ini kay napay lakaw winja. Napay klases na diyan na aray. Sapa. Kaning isa kasakong labunan. Basta dari-dari ka. Sako. Masih na di ugaw kasang agi na. Matingot rami.
Masihin na ning kuhan ka lang na pagsimba ba ka sarang agi. Kaya dani. Simba naman yung ganun mo. Start. Ano kamera ni Taku? Hi guys. Oras kami kaso gabi, ngomong pag sila. Ang oras na gabi. Ha? Ala, Mati. dapat iabot sa simbahan gabi na. Sino? Ini tingin sa bansa. Ini tingin na Dubai. Sa bansa. Kaya tingnan mo na kanina. Pero ko dali na didik. Ika naman kaagad ng dinik. Kani tingnan ka. Kaya kasangkutan na kung ano naman hindi man balik kay tingnan. Tingnan lagi hindi na bugina. Wala. Kamera laban. Yung dala ko guys, kaya hindi pwede mag-video si Kuk maglaba. Hindi dala pwede. Pa, tauban. Bye guys! Waswas time! Magi na rin magwaswas kay Juan, dali na. Nagwaswas ko guna-una. Pero, nakatayo pa. Luto na ng sininaw. Niluto bitaw. Nagitudo nga ni, kaya mawag sa dun. Ano na di gubantan? Yara di dress na liksi. Di ba? Katuran niya, hindi palutaw, kaya mawag. Sabon. Dadari po dahil hay, pato. Dapat alung mo balik to. Balik to sa alung, laba pa to. Mara man po dahil eh. Daghan magugawa ama dyan, brasan eh na. Daghan magupag ang gilabahan kaya isa kasako. Wala may nakanais dari kay
Hindi na ka magwaswas-waswas. Hindi na ka magwaswas-waswas. Magwaswas, gapon, pero di pa na sa gripo. Na magsahod pa ka sa langgana, di ba? Ngayon ka na isa lang. Anli. Hindi ka ba mo guys? Dari sa pakuan. Bugna ang tubig. Paano man ito dyan? Hindi ka sa ilawom na. Ang source sa ilawom. Ha? Mangayhay. Ano ito daan? Ha? Kisa? Oh. Nadi kayo pagkano ito? Alias bay? Aw. Basa mo. Ha? Ang maligo. Ang tulong maligo. Ano ako maligo? Dali, daddy. Basa ako. Okay. Ako maligo ko. Dali ka rin dyan. Mag-break pa ko. Apa dia? Dali mo short. Huli na mo labhan. Ha? Huli na mo labhan. Ah, Mo short. mag-break pa maligo. Ha? Ikaw. Lalo na ako bakit isuot mo. Hindi ka na yung short. Huli nga naman ang short ah. Hindi pa daw ito ba? Mukha ko man yun kung ako daan. Oh, ikaw. Nalagay. Ay! Ano siya ng baby? Ay. Kana ko sa kanto. Nalias tubig. Hindi siya makarelate. Maglaba sa sapa. Mag-break na ako. May sakto ang taong ito. Ay! Ano mo ka? Lamok? Minimum. Ay, wala ko ba? Ha? Bayawan ko. Lamok, mama ah. May program magbasa ka. Lapo ka. Pero nga di bras, lepit sa samputan sa mong pantalon. Dani oh. Ay, salamat Lord. Hindi di painit. Kaya wala kaon mo kanila. Bao, yung ganin mo, ano siguro? Hoy. Taon man. Wala na tubig guys. Maglaw. Kasang agi na goswas.
pang magpa-ihingi ko sa ngipon, magnanak may budget. Ato na ko bay. Daway sakit ato. Nai-anesthesia. Naa. Napila bang isa kang ngipon? Mana? 700 mo ko. Barato lang. Mahal man dana, kay tagsa isa ka libo naman. Okay na. 700 lagi to. Barato lang ito bay. Magpili lang ka. Kasi lang ko na. First time na ho. Madlo ko. Nagani ko na. First time din na magpaibot. Mas madlo kang pagpaibot na sa injection. Wala ka. Nakabit tayo mga banon na. Madlo ko dito. Madlo na ako maro magdinakayan. Tigapan nila ako. Saba niya Na ako. Hala, nisuot na madaling hospital sa ilangan. Guys. Magpuan ako. Oh, Magpuan ako. isa? RT. Wow, lami ito dyan ng laba. Magalit ako ba? Isa RT. maghaling. Si Ara. Oh. Ika. Magbantay din kasi bihas na, hindi ko. Nagayos ba ko? Nagayos ba ko? Ha? Nagayos ba ko? God forbid. Bihas. Kuyaw. Ako na gamon ko ah. Continue. Ang giato, ang giuswa sa guban. Guban ito sa bunong. Napagajud na ah. Nawag tubig, oy. Shout out sa tanang tagasapa. Ay may nariliguan kay kuan, bugnaw. Ora si Jag Kanawa Spring kabugnawon. Murag na ice. Ay, malami. Malamig pang laba. Hindi naligo. Mana? Ta. Nalipos na ta kay Masila pa sa Yana. Then, muskila mi, sa Yana niya. Hi Sayan. Di mo absent bisag nag-1. Hindi adas Dalton. Hi Dalton. Ha? Nagbagi ka? Naglaba. Hi Dalton, please, Mama Ali. Please. Please. I love you. I love you. Oy, I love you. Dalton. Mama Ali, oh, love you. Nagdali lagi kay nagnganay-nganay nanay. Ka, please, Lula. Kuya, pag sapatos. Mari dyan sa kanya ng flower, bago? Tara. Basa man. Nasa sibog day. Ang sibog day ko. Papa may tawag di man kuya Ano tan? Ipapagabong kay giduwa daw to ti Queen ni ma. Kay ti Queen. Ikaw, dahil mong ikaw na. Huwag na mama. Ang kaon, nagabot ha. Minutan ha. Mapapit ka sa gato ate man. May biskitan to. Pita. Ikaw lang. Minutan ha. Bantayin mo. Ikaw, isod sa bag.
Bye. Ka, please, please. Ikaw. Dali. Ta. Na, dang nilabhan. Murag mulayas. Lapok lagi ni tang. Ah. Gikan ng laba. Oh, balik ta. Oh. Gikan ng laba. Anja, hatod ni Aliana. Ja, matumi katipunan kay mo palit mig bugas. Wala ni hunong. May agi sa college. Uy, basa manitan. Ay, kalsada. Hindi, bag. Karot ba? Eh, basa. Kari ba? Kari. Ah, kana. Bigas po. Very good. Dari Miss Juan. College, maagi. Kung naman gana sa Aliana, magbaklay. Migi kasi bahan. Wala, dagang santol. Nangatagak ra. Bawo di sila na tamis. Maslak sa dani na umagi. Kasi mulibot. Colegio de Alicia. Dahil na Colegio de Alicia. Nag-practice na. Lapuka po na dapat masiminto ng dani na. Tsaka po yung mga kurso dani offered. Gamay ra mga eskwelahan pa. Nurse. Nurse balay ba? Nagbaka nga. Gabay kus dintis. Dugay na po akagi dati ba? Ano mami, dugay na may wala hingga na to. Hindi dugay yan. Bas. Ay, mahapit na niyo ba maglakaw di hapit ito pamiyabas. Samot na kalugay di ay. Ay, gikuyog sa. Dito ba? Asa baba ko? Bye guys! Salamat sa Ginoo kay gitagaan mig pabor. Nga makahuwa may nga ni. Kaya gamang palit ng bugas, duha ka sako. Nagunahan namin nga bisig buwan, da maglisid po og single nga motor among sakyan. Medyo galing kay namay kaubanan nga willing ko magpahuwa may na. Kay lahang tricycle. Shout out kay Kuning og Joy. Salamat John, Joy Kane og kay Joy sa inyong pagpahuwam. Kaya nagrahan namin sa pagkargas doon ka sa akong bugas.
Nadyan po ning natay kauban ng kuan baka ng butan. Dita balibaran. Kay basigowan mabasag bugas. Progreso. Wala dyan ko na kumpiyansa, nagmas na dyan ko. Kay kuan, ako na po'y magantos. Walang sinusitis. Sila guys, kita-kits na ito'y nakabot. Ni sila gay. Ay, pa yun. Lagi. Diyan na may lati si ate, wag kakita to ha. Dari sa phone. Yating. Hindi ka kabantay te. Ako lahat na. Ah? Napitra to. Ako kabantay, nakatuwa ko. Hanggang pakuratan. Eh? Hindi niya kamay na Hindi dyan. Mga dyan. Damang nihapit may pangapila ate. Alam ko magiging. First time kung kuan mo. Try ng bila-bila. Herbal nga coffee pero ang lagi po mahal. Ang pod kay 19.50. Hapit mo 20. Di, kaduha ni mo kape. Lagi si tatay kay yung gikaduha. Ngaangay masatay dan makatug ko na siya. Tug naman din ko pag Hi guys. Hi guys, Dami sila ate, guys. mangis na. Ngari na dyan may para mangis na. Ito. Magpahit may bugas na ulit. Ang mga side naman sa kaya. Mga. Kita pagkakasan, kita mababag ka no. Ang pakitang na, nainis na yan, hindi na namin. Ito na. Nana, Nag-ana naman, te. sumpay na Nag-ana bang naman. di ba nga ni bagang, mani atong bagang ng ngana. Hag wisdom tot ning tubo ni ngana. Napiit. Pwede na. Babag jud. Ibabag, te. Nga na. Matano na yung bindis. Ako na, hotdog na kanan. Ibo. Apa ba ko kaso eh? Mawi matutag ko ano. Nagdagong rabay nistik si ana eh. Taas kayo. Nga na. Ana, taas na. Tino. Nakita niyo yung kumadli ko. Dapat na ako. Kuyugan nga kunin mo na. Kuyugan nga ikan ako. Ato ko ba eh. Japan na. Nah, ito hindi to sa kantin ang loose pad eh. Ito dito may kan ba nagpa-enjoy ko ka ng antay dito nos. Anti-rabies. Tan loose pad eh. Wala grabe po kay duha-duha man ka braso. Duha nga sama jud ato butang. Dodo bitaw ka braso. Jaw asa sama dato po din check. Kay guro ka. Igo man no. Ito talaga ko ka. Apa udah dengan bata? Chicken. Ha? Ito ba ito siya? Murang to is dyan. Yang papa na. Bawo mo jenis capoeira. Marang ko John. Na, mo rin nakaangin ra ba? Na, ag si Angelo nga. Na, lubot-lubotan. Wa pag ko kasabot dato kay si Jane gisapot pag Wala may laging mga ano dahil si Yo, nagkuan mi nagbaylo mi ni Julie. Kapila mi bulit balik dito. Kapre. Eh, Kaya kuan naman yung spray. Katulo. Ang Kaya pag umot may lami. Hindi ba na nasa sidyang bahay? Angelo? Ay, wak pa. Naghapot ka sa ano. Di otro ra po sidyang bahay. Kaya nang gumay mabubuho. di na bag-o. Dito sa Ang pikas. sidyang bahay. Ito po na po. Oh, gititso. Kami kauban na, itabangan ng pud na mo. Tanan. Sa mga kaubanan. Wala lagi hindi siya nga tagig. Sipatan mo atan mo na. Pagkutan mo din siya ito. Ija mo awa. Guided me die. Hindi kasi manasir dito.
Nakaw naman.